Hi. Hi, Gavin. Hello, son. Yeah. Aso Labi. Say hi. Say cheese. Say cheese. Say cheese. Doon ay kuhan dito, dragon fruit. Noroy mix and flour, guys. Puyog si Baby Gavin og si Mami. Si Kuya Jello og si Kasi. Wala ka kuyo kay gamotor raman ni. Wow. Picture the video dari lab. Picture dari lab. Ya, to nga. Ya mo dami. Amin ang bagbi para limpyo mo tan-aw. Picture ako sa picture. Pwede man i-crop dayon mahinom ni video. Cheese. Yan. Welcome to Golden Flower Yellow. Say nga na niya flower. Dito tao blowing farm. Kasi sulat mo blowing farm. Kapila kayo ng horse riding no? 150. Sakay kami. Kato nagkuhan mo me. Dito din sulat ni blooming. Baliban. Dali, diyan mo sa O. What letter is that, lab? Tuloy sa mi. What's that? Letter O. What letter is that? Hi. Hi, Gavin. Gavin. Ito dulu asa sa letter. What letter? E. Anong oras sa dito? Dito ta. Alas 3:40. Ba't siguro dito ilang farm mo? Mahal sa sunflower. Mahal sa sunflower. Tanong pa sa tanong.
Bubong. Imagine ko ba nga perting daghan ng sunflower. Moron din eh. Masig diha ila pa ng tanom diha dapit oh. Dako may ilang farm. Wow. Dara labo. Hello sunflower. Hello sunflower. Dito kay naita na itong tunganan. Dara. Tambok kaya ang sunflower no? Oh, nice na ang dito. Let's go lab. Yay! Let's take a picture. Ito na pong golden flower. Tagay dito kay daghan. Ano siya dahon sa okra no? Ano sa dahon? Dira agi niyo. Di mo. Ay, na picture niya. Saka dia sila sa baka.
sa center. So, di makasulod no. Oo. Ito sa center. Lauris kayo oh. Sige, dili. Yeah. Asa na gani sa sulod. Ang animal Nice kayo sila. Uy! Donut na. Stop na lang. Tara kayo. Hi, May. What's here? Out nta. Nana siya? Dito I love Kinawe.
Here lang. Dali. Yung sama di mo ka mo. Oh, careful. Oh wow! Oh, make a clear. Oh, Dirty. Don't touch. make a clear. Talong tayo. No, love. No, no. It's a make a clear. Mango tree. Hey, what's this? It's a saging. It's a skeleton. Ay, saging na. Ada dire oh. Yay! Mga laagad. Mga batang laagad. Oh, flowers! You like flowers? So many flower. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yay! There. Ikaw naman. Baset, Your Majesty. What's your order? What's your order, Lobby? One.
pa idea mi kung na tayo mini farm. Yan akong gusto. Tamnan yan nalagamay lang birds na away. At alkuhan na yun. No? Natay mga 1 hectare okay na kayo. Up! Careful! Hala, dagko na kayong upo ay guwang na. Oo. Di man siya upo, gahi lagi ni. Gahi kayo na gani. O guwang Ay, lang. guwang lang na siya. Ay, pang-trilap. Be. Happy 12th anniversary. Happy birthday. Itong ipin. Late celebration sa among ika-12. 12 na. 12th anniversary ni Mami. Cheese. Nice kayo mga kapartner oh. Nice kayo. Lagon-lagon ba no? Muna akong ideal kanang puhon na natay ko ano, tagaan to sa Ginog mini farm lot. Duha kay diha atong palibot, may mga tanom na mangga, na durian, sa diha, na landscape. Nanay ko ingani, kape-kape din diha. Tangan na ano itong tanuman ng animal vines. Terus sila, naglakad sila. Alas 4. Nah, yung sa ating golden na flower. Dali, Lamok. mosquito. Mosquito. Bukas lang ko. Talis ko lang. Ay, mangustin mo na siya. Bigger. Oh, Papa. Awan. Magkatiya. Oh, there's a bird. Look. So many birds. Wow. Wow. How many birds? Come. 1, 2, 3,
Blooming farm. Red blooming par, pwede pa red blooming. Naman na po nila. Wala, si Gavin. Nice kayo, ganun ko ang ganyan. Dito ni sir. Ano siya? Ah, lapas siya sa guardhouse. Ina vulcanizing kanang permero before sa guardhouse. Ina permerong crossing. Nono lab. Dito lab o, kaya naikuan lab o, naikatid so. Basa na yun, nakaikuan pa niya yung likod. Nice oh, diog si Binto, kawayan dali. Bata. Bata, bata. Dia tak tu lah. Ato na yung kantin mi oh. Tro. Ato to sa kantin ta. Ito ba, palit drinks. Ato na entrance. Love. Careful. Hintay mo.
Ganun agad. Lagi. Nag-order ko kuwan. Kuwante o kuwan, so man. Sumabot ako sa sir. Yan, proseso mo ha. Sumabot ako sa sir. Nakamin na ha. Diyan na human ang among pagsuroy-suroy diri sa sunflower or blooming farm sa Kinawe. Love na. Sibay! Sibay! Sibay. Saitor nami para mangwarta na po mi. Mangwarta na po ta. Mangwarta ta. Tumong sugato ng client. Ano, let's go.